Nagamit na sa Mandawi City ang halos katunga sa ilang budget nga gitagana alang sa COVID-19 response karong tuiga. Wa pa sa binuon na nakakita sa mga opisyales ang panginhanglan nga mupalit og diretsong og vaccine. Ang detalye ni Nico Serino. Karong tuiga, 200 million pesos ang gitagana sa Mandawi City alang sa vaccination, labi na sa procurement sa mga bakuna. Apan wa kini magamit sa pagpamalit sa mga bakuna kay ang gobyerno na ang mihatag kanila. Hinuon matod sa City Budget Officer na gamit ang pondo sa tanang panginahanglanon sa vaccination rollout. Leeway kung how things would go ba. We identified it as for vaccination program and for other COVID-related expenses. At itong ibuhat kay anticipate ta sa possibility nga basig it would turn out that we don't have to buy. Lakip sa pahat sa mong pondo ang moabot sa 30 million pesos alang sa suhulan sa pag-hire og mga doktor, nurses ug personnel sa vaccination centers. Mas dakong pondo sab ang natagana, mga 40 ngadto sa 50 milyones pesos sa mga supplies, kaon sa staff ug panginahanglanon sa contact tracing, isolation facilities ug uban pa. Sa pagkakaroon wa pa sa makita ang panginahanglanon nga mopalit mismo ang LGU ug bakuna pinaagi sa tripartite agreement tungod sab kini sa gi-provide sa national government. A lot of donations mismo from other states. So I don't see, personally I don't see the need pa nga kaming ang LGUs mo palit sa vaccines. What the best that we could do is to assist in the manpower and the logistics. Gipasabot ni Chanero, importante kanila ang pagpangandam sa mga mahitabo, labi na nga di gyud matag-an ang pagsaka o pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.